Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Lubog himaya sa langit ug sa yuta. Ang langit ng kahayag, ang ayan ngayon na igapatan-ag sa taliwala sa katawhan sa Dios. Aron nga ang kamatuoran ato nga masayran pinaagi sa Espiritu sa Dios. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti, ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Pilipinas, higugmaa ang Diyos. Simbahan siya sa tibuok mong kasing-kasing. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Tulumanon sa radyo alang ka natong tanan. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Hatod kaninyo sa Apostolic Ministries for Christ, Kamansi, Mati City, Davao Oriental. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Inubanan ni Pastor Arnel Malindog. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Niining maong istasyon sa samang takna ug adlaw. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Ikaw lamang ang gihalaran, ti unay gugma. Praise the Lord o maayong gabi kanatong tanan mga nagatang kanunay o nagapaminaw sa ato ang programa sa mata gabi gikan alas 6 hangtod alas 6:30. Kining atong programa giuluhan og kahayag gikan sa kamatuoran gikan dinhi sa ato ang syudad sa Mati, lalawigan sa Davao Oriental. Madungog ninyo dinhi sa Sibihanan sa Muse Radio 92.7 ang DX GC, no? Og salamat sa Ginoo nining adlaw sa iyahang pagkamaayo alang kanato mga kaigsunan og mga suki natong mga tigpaminaw sa tibuok kalibutan og dinhi sa syudad sa Mati. Maayong pagpaminaw kaninyo nga among mga kaigsunan ilabi na dinha sa gawas sa nasod, no? Atong kanunay nga nagapaabot sa ilahang pagbati og sa ilahang mga pagpangumusta. Pinaagi din sa atong programa kaninyong tanan maayong pagpaminaw o maayong pagtanaw kaninyo nga naa sa internet karon nagatanaw labi na dinha sa Denmark sa atong mga kaigsunan dinha ni Brother Dundon Masungari o sa tanan nga mga nagapaminaw karon, no? Ilabi na dinha sa US, no? Ang atong mga igsuon nila ni Sister Virgie Gwen o ni Sister Tese Austria, no? O ang Ginoo magapanalangin kaninyo bisan pa ni Sister Ambing, no? Dina sa US sa California, ang Ginoo magapanalangin alang kaninyo o magauban alang kaninyo niining kagabion karon. Ilabi na sa atong mga igsoon usab sa Quezon City Metro Manila og maayong pagpaminaw kaninyo og ang Ginoo manalangin alang kaninyo og ang Ginoo magauban alang kaninyo dinha, no, sa Manila uban sa atong mga kaigsuonan dinha sa ubos sa pagdumala sa seksyon nga gidumala ni Pastor Gilbert Takan uban usab sa atong mga igsuon dinha nga mga pastor uban sa atong mga kaigsuonan dinha labi na ni Brother Romy Esteva og usab ang atong mga kaigsuonan, no, dito sa Surigao area nga naga-open karon sa website dinhi sa Sibihanan sa Muse Radio og dalaygon ang Ginoo nga labaw sa tanan nga maoy naghatag alang kanatog pribilehiyo, no, nga makita kita sa internet og madungog kita dinhi sa ato ang pagsibya
ni Brother Neil Suerto Sandigan dinha sa may Surigao, no, ni Brother Dayok dinha, og sa tanan nga mga kaigsuonan nato dinha sa Surigao, ubos usab sa pagpanguna sa alagad sa Ginoo Pastor Julian Dayok dinha sa Surigao area, og sa tanan nga mga ministro ug sa tanan nga mga kaigsuonan dinha niya nga maong dapit. Og nining kagabihon ang atong pagpadayon sa atong programa mga kaigsuonan, ato ning igapadayon uban sa panabang sa Ginoo, uban sa iyang mga pulong niining kagabihon. Kauban nato karon dinhi sa atong sibihanan ang ato ang igsuon, ang sa atong technical side si Brother Janjan, og sa ato ang station manager ay Brother Bong Martinez, o kaninyong tanan niining gabihon sulod sa 30 minutos natong pag-uban-uban niining maong kagabihon, no? Glory to God. Inyong makauban si Pastor Arnel Malindog uban sa ako ang anak karon, no? Niay uban ako karon pod ang akong asawa, og niining gabihon magahiskot kita sa mga pulong sa Ginoo apan di patamo adto sa iyang mga pulong moadto kita sa atong mga pagampo. Palaan og dalay ko na mga Dios nining tagna sa kagabihon Ginoo. Nagatuo kami nga ikaw ang gamhanan nga Dios nga mo'y tagiya sa mong kinabuhi. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, laki pa nga mong kinabuhi. Kami nagapasalamat sa pribilehiyo nga among nadawat karon ang pagwali sa imong mga pulong nga kami makasulti o makapadayag nga ikaw gamhanan o ikaw ang Dios nga ngay namong simbahon ug daygon. Nining orasa sa kagabihon Ginoo samtang imong alagad magawali og sa tanan nga mga nagapaminaw karon og nagatanaw Ginoo, Lord God, ikaw magapanalangin kanila ug magaabli sa kasing-kasing hunahuna aron sa ingon niini ang pagpangabig nimo Ginoo imong pagabuhaton sa matag usa. Nining kagabihon karon among ipial kining mong buluhaton nga dunay kadaugan nining kagabihon karon. Among ipial ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise God. Og ang himaya para sa Ginoo nga ato ang gialagad. Og bisan pa ni Pastor Mark Lopez karon sa Dakbayan sa Sugbo, no, sa Cebu. Kung naga-open karon maing gabi nimo diha pastor, no, sa Dakbayan sa Sugbo, no, ang Cebuboy nga pastor, no, si Pastor Mark Lopez. Og nining kagabihon mga kaigsunan, ato sa gihapong igapadayon ang atong pagtuon og atong pagpadayag sa iyang mga pulong aron sa ingon niini atong mahatagan og pagtin-aw og mahatagan nato og pagtagad ang iyang mga pulong. Kaingon kita naghiskot man kag pagtin-aw pastor sa ato pa nailubog, no, basta naipagtin-aw nagi nailubog-lubog gamay. Munang atong tinahon karon tungod kay kahayag manigikan sa kamaturan og nagpasalamat ta kay hayag na po dire, no, sa sibihanan karon nga namatay suga. Naginay atong nay mga kaigsoona nagtawag nato nga ang atong titulo kahayag gikan sa kamaturan. Unya medyo itom-itom daw ta, no? Murag ngit-ngit daw munang salamat sa Ginoo kay nay hayag, no? Nay kahayag sa kamaturan tong titulo nya ni hayag na pud ta. Namo nang salamat sa Ginoo nining takna karon sa kagabihon. Kay gamay naman lang nabili nato nga minuto kay 30 minutos naman ta. Nining gabihon pa naglaom kog nagatuo sa ngalan sa Ginoo nga sa gihapon ang Ginoo magapanalangin og magahatag sa iyang mga pulong nga kita malig-on og madasig. Sa gihapon nagaisgot kita kagabi mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 3 1 hangtod sa 3 nga nagisgot alang kanatong nagdala alang kanato sa usa ka tema nga nagaingon ang pagpanumbaling sa dakong kaluwasan. Ang panumbaling nga pulong sa Binisaya mga kaigsunan, ang buti pasabot niini ang paghatag nato og pagtagad, no? Paghatag nato importansya unsa may ato ang hatagan og pagtagad.